Maayong buntag diha, ma'am. Morning! Usam ni, ma'am? Mag-curl ups mo challenge. Call up. Curl up! Call up. Curl ups! Call up. Parehas sa exercise ni Manny Pacquiao ba? Ah, okay. Mag-vaccine Kuha na yun? siya. Fitness challenge na ninyo para pa kuan pa fit sa inyo lawas pa. O mag-vaccine Paligod sa inyo. Kisa may angayan, ma'am, namungupat. Si Taguroy kay wala ngipon mataktak. Ah, mao di ay. Ano man ang usang mong kasbit ma'am nga. Wala anam naman. Kuan ra na siya nga nang kunsay panghanan na. Ay, gana siya, ma'am. Abi kay ang video na mo sa mo ko Yeah, yung try tugtog, this. ma'am, kay top 1 permi. Ah, congratulations! Wasi gana, ma'am. Gana, ma'am, may sakit kaya arthritis. Makapalit na kaguana na. May pinamik. May pinamik ang tambal sa Ate arthritis. pa ba sa mga followers sa gusto dahil mo tanaw ka ng mga pasipat ug mga komedya nga kanang video mga guys. Kini sa mo challenge di sa team Agikik. Gusto kini mo tanaw gani adto mo sa Alimukoy Antugsok, ha? Sa YouTube channel. Antugsok, ha? Mo na siya compete sa una Alimukoy Tres Buakak. Karon gihimo ko lang Alimukoy Antugsok Tres Buakak. Mo na siya mo min channel guys. Katilingawa dia. Nag-on Okay. ni siya karon kay perming tapuan na mo mga video. Oh, congratulations! Sige! Nga pila ka kuha ni ma'am, pila ka 20 ka bangon! 20 ka bangon ge. Ah, ginahanglan, makabangon mo ka 20. Okay, Parihang sige, Manny Pacquiao. Wala na. Hindi ka bangon og 20, dok-dok. Kaya ma'am. Ge! Una, Alimokoy! Limo koy. Ge. Kulitan gini sa tiil. Ayo. Away, gunitay sa tiil kay. Wala gunitay man. Umusaka na tiil ako diha. Mo na bantayan ng kuha nga di ginama. Kuha nang Bila ma'am. Ge! Ready! Go! 1 2 Asa. Yeah, biga. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 Oy. Bebe dakon. Wala. Way tukod. Linang way tukod ang kamot. Wala dili na tapla. Anak ko. Buang. Apoy. Wala mag-training. Way, tuguray! Ano kita na? Dili na pwede. Ah, di na pwede. Balik. Mabuang ni. Abu Dhabi. Abu Dhabi. Hindi lagi tiil lagi. Abu Dhabi. Ay pagwa. Pagtaro na. Bilan na mo. Wala ka kuha ni mo. 20 na. Ah, 20. So, one. Dili mada sa lawas. Ano ba yan? Kausap. Mura na, bong, kustot. Tuksok sa. Ako na. Tuksok. Ako na lang yung unano ba yun? Unano kuno kanoy, nga sirnis tay. Noy. Unano kuno kanoy. Bububar. Sayang. Get ready! Go! Ayaw. Ay, samok na eh. Ayaw. Mayag palulong. Ito makita-kitaan. Luya. Ugat naglawas ako eh. Dito,
Una dia. Sari ka bangon tugsok? Bugata kag lawas tugsok. Latigoy, latigoy. Dokol. Guys. Teguro, teguro. Kita lawas. Lalo. Ah, ganang lawas taguro ya. Ah. Lumiar, Kaya. Iya, nagkrinig. Nagabasa ko. Bangon yun. Oh, 12, 13, 14, Buka ulit. 15, 16, 17, 18, Duda og 19, Ah, grabe taguro yo. Teguro gid. Lala, di na Ato ko sapatos. Ay, mabuke. Gabawag na to, di mo. Ernesto. Uno. Dos. Tres. Cuatro. Simpula ray. Ah, simbol ra ko no. Cinco. Hoy! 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 Ay, ay! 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 Ay!